Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Arangkada sa kinig na programa na nagbugna aron mag-discuss sa mga nag-unang isyu karon. Arangkada, inyong makauban ang Triple J, James, Juan, and John. Arangkada! Okay mga higala, kumusta og mayong adlaw dakbayan sa Oroqueta ug sa kinatibuk ang Misamis Occidental nga makakita ning amo ang programang Arangkada. Kining Arangkada namugna alang sa paghisgot-hisgot sa mga nag-unang mga hisgotanan dinhi sa atong dakbayan ug sa probinsya Misamis Occidental. Akong kauban si Jong Makapundag ug si James Trimidal, ang mga banggitang mga radio personality din sa dakbayan sa Oroqueta. Inyo silang madungog sa tagsa-tagsa nila ka mga programa sa Radyo Positibo. Kang Sir Boy Quiros, dito na to na siya madunggan. Pero kini ato aron nga programa o sa kini katulumanon din sa TV station sa Oroqueta Community Channel din inyong makita o inyong madungog ang amuhang topic sa matag episode. O nagkalain-lain kini tungod kay nagabase kami kung unsay naguna nga mga isyu sa ato ang katilingban. So una nato silang madungog, una ninyong madungog ang amuhang hisgutan karong adlawa. Ato una silang patimbayaon sa katawhan sa dakbayan sa Oroqueta. Una siguro nato madungog si Jong Makapundag. Walhon din si Joan. Mayong adlaw sa Oroqueta o Misamis Occidental. Inyo gihapong padayon ikaduha na ning gawas no. Okay. Kaduha na ning hugna no nga madungog makita sa inyohang tagsa-tagsa ka Misamis Cable Channel. Mm-mm. Channel 21 sa amo sa mga bukid abot laka diha sa inyo ha. Makausap pa unsa mo marangkada karon ato nang saysayon ato nang sayron inagi usab sa akong kabanan. Jong Makapundag karong adlaw may adlaw. Okay, lagang salamat mga karangkada. Joan o Jung. Triple J. Triple J. May buntag sa tanan, may adlaw, kung adlaw ka ron, gabi iba ninyo makita, basta maayong Oroqueta. Kanatong ka. James Trimidal, at your service. Kunya tataon, pipila ka mga pangutana na saan, atong ibundak sa atong talat. Paan masantaan na, we? Papukaw lang ito, Jo. Papukaw. Ugnay na nga, ugnay na nga pe ato, James. Nayabaan ko siya ang kape. Nayabaan sa kape. Ha, nung tanaw karangkada. Kuya Juan, masantaan mo, Kuya James. Bago ka sa'yo, kung wasa ka pa niya po, wasa ka pa, wasa ka pa niya ito. O natakdan mag COVID-19. Uy! Kumusta nito si COVID? Bakuna, bakuna, vaccination, ano siya? Ning milamay nga Biyernes, no? Katong Sinovac na naabot, 500 target. Ang sa AstraZeneca, upatraman kabayal ang nalibre alang to sa mga second doser sa AstraZeneca. Mga health care workers. No, atong masayran na ay 45 kabuok. O niya, ang atong Sinovac, ubay-ubay, kiniabot ni siya o mga 400. No, hapit siya na iko sa target nga 500. Okay. No? O dito gihatag sa, muna ito, dito yes, gihatag sa Talayron. Talayron National High School. Ang ikatulo nga COVID vaccination center. Oh. Then ang gipanghatagan nato is A3 katong mga comorbidities na yeah, A3, mga comorbid patients first doser A1 na first doser atong nasayran nga adunay pensa ha atong tanahon sa atong kodigo. Oh, kodigo. Dali na muta na jo James yes. Kining taga Osamis siya. Mm. Dayon he is a government employee. Government employee. In particular. Pero taga Osamis siya. Kaso lang, diri ang iyang opisina sa Oroqueta. Dayon. Pwede ba daw, James o Joan, nga dili siya magpabakuna dito sa Osamis? Diri siya. Asa mo siya nabutang sa priority list? Ingon niya, sa priority list, kaya naman siya sa gobyerno, residente po siya sa Osamis, may hangyo siya kung pwede ba daw diri. So sa Osamis siguro siya nakabutang sa priority list.
Unsa siya asa sa nagkabaw? Ang government employee. Local agency sa gobyerno diri sa Oroquieta. So, unsa lagi nga asa dapat? Ah, di na nato ikuan di table game. Di man po siya gusto basta ilado siya ka tao. Okay. So, ang atong nabawan, ani lang ha. Ang atong Oroquieta vaccination team. Kung ato ng bakuna, basta mahuman lang ang mga Oroquietanon na sa isintamil, kana, pwede na after. No? Pero di man po dahil siya makasingit, kay naaman tayo pre-registration. Yes. Diba? Ang mga residente lang yun din sa ato ang so, ang pagpunta na siguro, naka-pre-register na siguro sa Sosamis. Aha. No? So, ano sa Osamis, good siya. Sa Osamis, good dapat. Siya, pero no. Og, mawala po siya na sulod sa priority list sa Oroquieta. Sa Oroquieta. Dili pod. Gawa siguro katong nami mga ingon ana jong nga sitwasyon nga dili taga Oroquieta pero nabutang siya sa healthcare worker. Naa siya diri sa Oroquieta pre anang naa siya sa rural health unit dinhi sa ato ang dakbayan. So nasulod siya sa healthcare worker. Bisan pag taga-asa ka basta kay nasulod ka sa healthcare worker nga naa ka diri ka serbisyo sa dakbayan sa Osamis. Pwede ka mapakunahan katong sa national vaccination nga gihatag katong mga vaccine nga gikan sa COVAX. Pwede siya makuan. So dili din ingon nga kuan. Pero og sa dinhi sa katong local vaccination program diri sa Dakbayan, posible kuna ay siguroy nasubra sa ato ang vaccination. Yeah. Posible mga naisubra pud Kuya James kay ang nabudgetan nato sa ato ang mga vaccine at sa atong vaccine. Basig ito apart masingit siya. After na sa mga residente. Or otherwise, mabutang nato, wa pa magun ang atong A4. A4. Wala pa ta mamakuna ang A4 nga nakalista as priority gikan sa national vaccination. So siguro pag-abot na nga, open na ang Oroquieta for kaning A4. A4. Apil ba ang government employee sa A4? Ang mga economic frontliners, ang media, government. Anong gi-emphasize ng media jo? Wala pag yun siguro yun ko, ikaw man naka. Napalista man. Anong mo? Sige, tagyaw-yaw. Wala ko na-look, nakakuha lang. Ada. Kanang abi na ko kuy apil dai ko. Apil ka. Ngede ay. Apil. Dili dai ka magja. Apil ka. Apil dai ko. Excited ka sa first dose. Ang kuan PAA na ngayo og list dere sa mga media din sa Oroquieta gi apil ka na ko. Tagaan mo di bakuna. Pero ko ka ko sa itukan. Ko sa itukan sa imo ah. Baba. Aron mo. Malipay si Congressman Jigute ana. Aron. Mas baba nga ko. Mas dal hiluan. Kay baba kay murag may salamat po ko kay mo kong gipahibalo. Manganda po ko sa baba. Oga, naapil mo kunta sa. Sa to ba there's no chance nga mapakunahan tong taga Osamis sa ingon ninyo nga dere sa to. Na ay chance basta sobra magyud na atong vaccine. Okay, ang nabudgetan ko ya James nga vaccine na to is 160 dose. So good for 60k residente din higa, edad og 18 pataas. Okay. Gumika na ay mga libre na nahatag ikan sa national. Mo abot na po na og almost 5,000 or 5,000 kapin. Yeah, so muna siya na-deduct sa ato ang 60k. Now, kung atong isgutan ang Oroquieta na vaccination slot or share, humanun sa unahon ang 60. Anha pa siya mahatag. Ipangkuan, ihatag distribute. Pero remember jo, mihangyo ang atong city mayor nga ang tanang government employee ma-vaccine. Isip frontliner dapat mabakunahan na. Pero sa pagkakaroon, akong nasairan, gani atong miaging Biyernes, no? Sa report sa mga atong nakuha, Sinovac man to, dito ni gihimo sa pila ka slots ato sa Friday? Friday ba to Wednesday? Sa Friday. Friday. July 11. Mura target nila 500, no? Ang total na na-vaccinate is 532. So, namanggoy Astra. So, okay. Kaya ang sobrang Astra. No. So, ang first dose sa Sinovac. A1, katuning mga healthcare worker. 58. Yes. Mo na lang na nabili. First dose. First dose.
Wala na siya na-appeal dahil sa Astraton first. Okay. Onya sa A2, katong mga senior citizens, 174. Yeah. First dose. First dose. Onya sa A3, Comor. Katong comorbid, 18 to 59, 242. So, daghan. Oo, bayo-bay yun. Onya sa second dose. First dose pa to. First dose to. Onya ang second dose, 13. Ang nabakunahan po. Katong A4 ba eh? Diba, sa Sinovac. A1, upat, A2, siyam. Ang sa AstraZeneca, na second dose sila, mga healthcare worker tanan, 45 kabuok. So, nahuman na itong healthcare worker sa first dose? Sa second dose. Okay. Katong 45. Now, talking back sa A4, kami ba ang mga essential frontliners to include government employees, government... Teachers? Apil ba? Kita. Media, no? Kita. Oh, media. So, mali na, ngayon nila, kung katong pangutana ni Arangkada Jong, siguro, kung maabot ng time for A4, Nya, hapit naman. Naghatag naman sa national sa mga A4. Kay ngani, kung mahinom duman, nabay taga Sinakaban, pero mga rural, kung ano doon, healthcare. Base, no. Healthcare worker. Hapit sila dire, kay naman sila natrabaho sa mga rural health, sa NPH, sa city health. NHO, city health. So, mato na-appeal sila. Pero, kanang imo nyong, siya, hulat lang ta, mabakunahan lagi kay mauna'y gusto sa gobyerno, In fairness, James, Johan, of the record niya ito, makabalo mo kinsa po niya kung i-share niya. Pero mas maayo mo ganang ipa-abot niya daan para makahibalo siya, huwag asa siya dapit. Makabalo siya ka. Pero I love ka all, basta, remember, nabakunahan ka o wala pa, ayaw kumpiyansa kay traitor si COVID-19. Condolence ay sa atong mga higala, no? Si Eric Abila, yung asawa, sunod ayo, no? Nagiya sa muti, no? Nagiya sa muti. Kung sa ilang niya, COVID to sila, Kuya Dili? Accordingly. Related niya po sa COVID, Joe, James, bag-ulang patikita ng atutas merkado publiko, tungod aning mga panawagan, hangyo sa namaligyang isda, gawas, merkado, kahinay. Atong Sabado, gitubag yun sa atong Halangdong City Mayor, Denville Merrick Panangita Costa. Nakadungog ko, nakita na ko sa live Facebook page, ako gaitong giplay. Di ay, sa pag-check, ilang gipasiatab nga kami, luimi, kinagabayan big tax, kabayan big permit, alkansimi. Dako, silag tax. Di ay 2018 pa hanturon wa pa di nakabayad og tax ang pipila diha. Ang kadaghanan yun, dili pipila. Pila itong kabuok sa listahan sa atong Halandong Mayor? Daghan sila. May no? 2018 to 2021. Ang kwarto word pag ito niya, dili pipila, daghan ang wala kabayad. Oy, taga-merkado, usap pa diyong dili lang sa taxation. Katong naguna-una reklamo, unya, namaligya itong dalan, asang dalana, kamoy na ibalo, taga-merkado po dahil sila. Senior, kaya po. Mga kauban. Anak. Ang gi-allow ni Mayor anang mamaligya sa mga kadalanan. Kato ng mga asawa sa mga fish, kato mga fisherman. Lagi. Nga, igor ba, buhi-buhi. Buhi-buhi. No, pero ang taga-merkado, makita ni mo, dagko na magkayong mga isda dito. Yes. Dagko na magkayong mga sa una, primero na itong kitan, baldi-baldi ra. Karun, dagkong isda, Joe, James, pero dagko kong presyos sa sunod mga kung sa talipapa. Pero naitayin po na sa mga talipapa, ka ng mga daprindalan, mahal niya po. Pero naipat niya isda. Dili ko kaayo kanibang hanas o hanas na raot. Nga tungkol kay naman kung tayo mga balaod, national o local. Ang public market, nga nung gibutang na sa gobyerno nga adunay public market, kay kung makakuha ka o lamisa, no? Ipisdaan, karnihan, Istol, no? Mauna ang matawag nato nga pinaka-safe, clean, and sanitary area alang sa mga essential na pagkaon. Yes. Dili lang karon na COVID, kundi kaniyang ito pa. Maubit na nagimutang dito, ano na tayo, public market. Lama kikita ba, James O'Jo, nga innovation ba?
Yes. So, you have to do something innovation. Pwede. Kato siguro nahimo na innovation mo displays gawas. Dili. Sa una, sa wala pa ga COVID. Gi-require gina sila mo display sa merkado. Karon kay nag-COVID naman good, ang gihatagan og kanang higayon nga maka-display sa mga kadaplinan tungod kay ang mga fishermen, mga asawa nila, mo na lang manggood poy mo mobaligya. So gagmay expected nga pila lang baldi-baldi lang ang display. So gi-allow sila nga mo display sa mga kadalanan para lang sa ilang survival kay sa kalisod sa atohang pandemic karon niya ang merkado dili pud siya gi-allow nga pareha kadaghanon sa una nga magduot. So 50% sa iyang kapasidad murag gi-allow dito makasulod. So aron ma-divided yang kun galing ni Mayor Augusta nga galison manggali mo mas murag gobyerno mo now pag sinabtanay lang unta daw para masabta ninyo nga no magawas magyud ang kahakog sa tao god ug mag-ingon atong ibalik wa pay COVID kadumdumo dina pagliko anang Rizal og Independence at bang sa City Hall City Hall office ABC gen na dali sa una dina pag kadaghan bibo rason mga taga merkado Yapon, ang uban, gikan sa katong asawa, sa anak, nanak. Alabi nagting lumayagan, mapuno og naglumayagan. So ang tinubdan sa problema James Joan, nagsugod ra gyapon sa merkado ang problema. Precisely. Kay taga merkado managhimo ani problema. Meaning gisayangan ba sila sa ilang tax? Nakabayad ba sila? Wala pa sila gabayad. Na 2018. Naaman sila yung pwesto. Di ba? Nga naman niya kung kanabang hantod kamatayo, nara sa kalina. Nga naman, safety ang ilang baligya. Ang ilang mga isda, mamonitor kung presko ba ni kung napuno ba ni siya. Ang timbang. Ang timbang. Narabay style po sa mga baligya. Timbangan na po. Narabay sa high style sa mga namaligyag isda nga ipakita ang fresh nga isda pagpalit nimo og duha ka kilo sa isa ka kilo duha ka buk isda kay dagko ang isa fresh ang isa baho. Nakapalit ra pagin ko na limpong pod uban talaga kaning, diha sa sulod sa merkado. Na experience na ni sa pagdian. Kay kung magbutang sila og ice sa isda nga ilang ibaligya pagkasunod adlaw or hipuson ba na pagkahapon ice tubig formalin ambot lang kung gihimo banis or kaya nung formalin may butang dapat asin maginamos naman og to preserve mao na sa pagdian kani anto mao gisibag arangkada sa mga media po dito mao kani lagi may madla adto na lang mo palit og isda sa istasyon sa radio kay walay formalin so meaning ilang nadawat ako mahutana lang ko sa Uroqueta naabay mga mangingisda taga merkado nga aron ma-presko gihapon kay ang formalin manggod di ba di simba ko lang pwera lang sa nangaon mabaya po na gamiton lagi-lagi sir to preserve wala kong magunsang patay ba buhay ko na basta to preserve so gamitan nila butangan gamay ang tubig of course na may ice at to din lang doon butang ang ito maraya ko bang matana basig na ay nagabinuang sa Uroqueta dapat sanitary health atong dili lang ang ilang posisyon o pwesto ang ilang gitanaw dili no kanang ingana ha bagura na ninyo ni bawan ha ayo la sa mo ingon atong sa Uroqueta sumber sa Uroqueta community channel mamalit kay mata na maligya diri gusta mata na maligya formalin diri dili ako lang sa pagkakaroon ko ya James ang ako rag yung nahibalan sa concern sa merkado nga naka-experience ko mismo kulang sa timbang o kanang singitan ka o baho nga isda mo nang gitawag ka nai fresh ilag yung insertan sa baho ngano man gyud dili honest bitaw mo mo nang uban mo prefer mo palit atong mga daplin kay makaklaro ka sa unang panahon pero karon ang mga daplin
Nanasay, pagi, murag sa merkado. So, muna ito siguro. Anis po unta. Anis po unta sila kay ang mga tao. Kauso ba na, dinis oruketa, or wala. Simple. Then, ikaduha po, asa man itong convenient nga pagpalit ba? Asa po sa tao, mupliti pang tao. Lagi. Nga mahal pa dito surot sa merkado. Sagulan paglimbong. Uy, nagdiri na lang kas. Ibutang kas daplin, malabihan rani mo. Now, dayon, yeah. Murag fresh pod, i-compare ni mo di ato. Na, Joe, tinuon na, no? Ilabi na karong panahon kay natas COVID, no? So, essential man itanan, nga ato maning panglawas, kaunon. Ma? No, na, ko'y nabati, ato lang i-confirm gikan sa SIDO, nga, open ang SIDO for mobile vending. Tinuon? Mobile vending. Ang mobile, na kay gamay sa kanan, bisikleta man o di motor, nga ato ni mo dalon ang imo mabaligya produkto katong butanganan sa isda win ay tanan para makasuroy ka dito lang ka samtang sa City Health kami sa nang ilang proposal di ba naagya po rin na namaligya ng dalan ning balik two nights ago atong special operation. Nagkuhan na sila kay basing makalampas sila sa sidewalk. Ang tubag karon sa mga mamaligya ay nisurun na sila sa pribadong luna. Luna. Okay. Kay nag-rent kuno sila. So di na makapanghilabot ang gobyerno. Gobyerno tungod kay private na, man. Tinuon ba ang nagbayad na dad mo sa pribado? Ha? Unsa so, pribadong luna? Ngawa gani mo kabayad sa inyong tax? Pila na katuloy sa syudad? 2018, 1920, and then pero kiri ko, mag-iapon sila mo hatag og tax, kuya. Yeah. Magbayad, mag-iapon sila sa Arkabala. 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 Og lisensya. Okay. Kinanglang giapon sila mulukat og lisensya. Kahit ga-display man sila. Sanitary license. Sanitary permit. Okay, sa ato pa, dilito valid itong ilang permit nga gamit sa merkado. Lahi po nang lahat. Lahi. Kaya na, gawas naman sila sa merkado. Klaro ka na. Kaya merkado na, kumpleto, na inspector, na kanang, permit, taxation, o sanitary permit. Pero kanang sa dalan, lahi po na. Arkabala. Arkabala. Og lisensya. Aside from Alcabala, naga po lisensya. Pangitan mo nga. So, gani, matod pa sa City Health, nga isip for zero waste management. Ang ilang lugar sa pagkakaroon, kung asa sila nagtinda, magbangag. Garbage pit ba? Dito ibutang ang ilang waste. Matanan nilang hibukan, ibutang dito. Aron, pagkakadlaw, limpyo. Di manimaho sa di manimaho o anong kay alas 6, alas 7, rabay pa sila po to. So, anong orasa, hipos mo, ibutang ninyo sa naimong buguring lalis, labi na diya sa Kanubay Satellite Market. Kay dapat ko no, 100 meter radius ang distansya. Then, wala po yung makababag na mga manindahay ba. Pero mas kinasa, magugal, namagay kay kompetensya. Lagi, lagi. Ang kompetensya kay, let's say to it, that these are food, pagkaon, yes. Daghan kay nagnegosyo, daghan ang inabuhi tungod kay pagkaon. Ibang gani, online, kadumdum mo, nakabantay mo, ultimo lumayagan, naangat sa internet. Na yung mamaligya, tinuon mo na. Pero butangan po dito, ang tanan mamag-online, kinanglan butangan o presyo. Pwede, pwede. Para mamonitor. Mga po na yung panawagan sa DTI. Yeah, ang bangin sa Kanubay yung, di ba naman sila yung satellite? Kung wato kag Domingo, ang pultahan, malihan. Malihan kay nagtapog na ang mga seafood. Namang kita liha. Normal na siya. So, gihangyo ka ron nga siraduan o bawal din na. Una. Wala, gibalik din na. Balik kadali ang seafoods isa kasandihan. O dayon, balik panawagan sa City Health Office nga gibawal ang gihapon. Okay. Wala na gipadayon ang pag-open atong apil na apil ang satellite. Well, namagod tayo mga pamalakaw, na tayo mga balaod, malagi unta. Kanang inyo mga shells, mga sea shells, kung pwede, isuroy na lang. Isuroy. Kung dili ba, pwede man sila siguro mag-display press, isda ba?
Pero dili sila magtapok-tapok nga mura pud sila og mga lagyo. Shell pod. Ang problema ng good, kay magtapok-tapok mura pud sila. Dili sila magkuan og laing area ba? Mura nang ay tapok, mura mo suso. Ang kuan ba ang kanaan dito man tuunta, di ba? Karon na wala sila sa plane. Pwede man sila gud og nakay shell karon nang kapanginhas ka. Pwede man nimo i-display duol sa inyo hapod. Kay na man gud. Dili na iyog sa payan nga mato jud kas area nga daghan mo magtapok-tapok. Ngita ang paagi pud ba nga dili sad sila madakpan kay panginabuhi man po nang ilaha. Para sa isla gud. Ang matud man nakadungog man ko sa gisulti ni Mayor. Maningil na rin pag-iod ang sudan, no? Pero... Adi mo bayad yun sila. Dili yun nila irason nga... COVID pag-iod, ano ba? Dili yun nila irason nga... Ambot lang kung ang kanang namaligya ay o mga tinason, suso, o guman pa, nga magtapok-tapok, ayaw lang sa magtapok. O niya mo bayad mo? Hindi, ang kabala. Ano ba? Ang iraso, sure ko na, ang iraso, kaya bawang nakuha na sa unsay sipa pa doon. Ang kabala, gamay naman. Mayo na ba pala sila? Kada Domingo naman ka mabayan. Ang mayo naman pala sila, guwain halin. How safe, how sanitary ang lugar. Problema na nas mamalitay, kaya nga lang ipili convenience man. So, di sila mamalit, problema na nas mamalitay, kaya nga yung gobyerno na. No, pili. Murag unfair. Nga naman. Kung lami kayo mukhaon ko kinason. Buyag, diba? I have to look for kinason. Kami nagbutangan. Tinunan. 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 Taglubi. Magkatulog laway, mga James. Sana nga klaseng nga ba? Apan ang problema, akong napalitan, dili ko sigurado mana? Na limpyo. So sa ito pa, lato istro dito ko sa suki. Awe, pwede. Kana ba? Ang problema, kung ang suki po, apiktado sa balaod, na dili una mamulikan. Uso man ang online. Pero basta gusto ni mo, makuha gini mo. Ah, well, mo na yung itawag na diskarte arangkada. Ah, pareha ba aning kagustuhan karon sa DOTR na libre sakay? Libre sakay. Change ta. Ako ka mo yun, kani libre sakay. From market ta, anita sa transportation. Guys, mo na nakita na to ron, nga gigagubtan ron sa terminal na to. Mura ba, kung lupi kung may artistang kukumarti niya, but anong gugus? Kay na'y mga libreng sakay. Mga van, karon. Kaya mo declare, yan ay mga tricycle na libreng sakay, ambot. Mapuno na yun ang mga... Di pa sa rin ang mga tricycle. Bitaw, mo na yung ikakuanan. Usara, itugutan. Pero naamay lagi hangyo, uban nga, kuan nga, duha unlang. Pwede man, pwede isa ka family, isa ka family daw, usag sa usa ka balay, pwede ka magkasakay o duha tulo sa motor ka. Pero ang pliti adjust na. Dili na 15, dili na 15 ang giingon ni Archie. Ah, 10 pesos na. Basta kay magsakay ka more than one. Pero dili. Ano to? 10 pesos. 10 pesos basta kay more than one ang isakay. More than one na mong sakay. Dili na 15. Pero pamilya. Close relative. Dili ka pwede mamika pareha sa una. Pika-pika. Pero kung dili pamilya imong sakay, isa ra gyud. Pero kung kapamilya imong mga anak, imong kauban, asawa, ipro, pwede na siya. Pero ang pliti is i-adjust po to 10 pesos. Dili man ay kapamilya akong sakay, kapuso man ay kapatid akong sakay. Bitaw, ha? Mga itawag sa ito mga lideri. Responsibilidad, pagsabot, o pagtinabangay. Na, nanay, ubandi man mo tabang nyo? Nalagi. Tabang niya po, ando. Gusto mo nila? Ang ato na ay asa man? Mau ba? Mau na di ba mga na punta, kay naaman tas taliwala sa COVID gihapon. Kana lagi magtinabangay. Jodi, inununga. Wala na karelate ko nang kwanda. Dito ka ganiya sa terminal, kumusta ang kwanda bi sakay? Nakasakay mo? Dito mi sa terminal ako na siyang gikuhaan og side sa mga drivers. Mga drivers dili magpa-interview. Pero iguro sila may istoryang daghan gyud ang avail nila sa sakay. Sa unang ilahang kwan gipa libre nga sakay is ang APOR. Frontliners o ang mga government employee. Karon, muklaim ang puntanan, so gipasakay na lang yun nila tanan, laros ang musakay.
Osamis to Osamis to sa Pangdalaga. So, ang akong gipangutana, gumikan kay daghan na kayo ang mga passenger nga gusto mo sakay kay libre man. No, libre god. How about ang pagpatuman sa health protocols kay basig maglunot-lunot na. Ingon sila nga ang amo jud nga gi-require nga pwede nga makasakay gitugutan nga makasakay sa van sa usa ka van is 9 ka passenger. Half lang gihapon. Half lang gihapon. So stricto nilang gikuha ang gidaghanon, stricto nilang gipag-check ang face shield o ang face mask o ang social distancing sulod sa van. Okay. Para ma-maintainar ang pag-follow sa health protocols. Munay ang ila kay kibokag mga tao nga og libre na magdasok man gyud. Og nakoy natan-awan og nabantayan yung ato ni ipangutana sa atong LTFRB nga nakig lambigitay sa DOTR. Yes. Nganuman tan-aw nako pag abot sa tingbayad. Tingbayad sa? Tingbayad sa DOTR, refund. Sa pilay na nakonsumo. Nakonsumo. No? Pilay ilang nahatod nga passenger. Apil ba ang driver? Kaya ang nahibawaan ako, Operator. So ang operator may mubayad sa driver. O nakita sa nakong problema, diha, kuya. Ang pag, butang ta, pag-compensate sa mga expenses, nga naanad man sila nga daily income. Yeah. So, kanang pag unsay ma-income nila ng adlawa, maura sad na ilang ipalit sa paniudto sa ilang driver, gasolina sa ilang van. So, pagkakaroon sa programa sa gobyerno, mura og mahasta ang ilang expenses, mabulto sad. Problema siguro gani ang bayaran sa terminal. I don't know, no? Kung nabantayan ni sa DOTR, nga ang membership sa cooperative, apil ba ang driver? Sa kung dungog, driver's operator man daw. Ah, okay. Mas okay. Ah. Now, pero wala pa sila fixed nga amount nga pila ilang madawat. Ang ilaha lang, hingsalig lang. Trust. Ang trust sa mga driver sa gobyerno. Kaya ako nahibawan ganina, dito matag ko, pangutana ko, ang nila per kilometrahe. Ang i-refund. Mautong ang ilang form nga gikuan na dito. Odometer. Monitoring. Na i-form. Manual monitoring. Pila form. Sila ka kilometrahe, banalitan, Oroqueta to Jimenez. Okay, naman ko. Pwede naman siya Maripor. Oroqueta to Tudela. So naman ko na sila yung ruta-ruta. Ang problema, Osamis, Oroqueta. Siyam kabuok ang kumanana di harap utaw sa Clarín, Tudela. Di kaabot sa kwarto. Pero sa akong tanaw, ganiha kuya, gibay ruta sila. Ikaw nga taga Jimenez, di ka pwede kasakay sa para Osamis. Kaya naman yung Oroqueta Jimenez, Oroqueta, Alor, anara ba? O asa ka napit? Og mato kag Jimenez, so dili ka pwede mo sakay sa Osamis. Kaya naman, kaya naman may Oroqueta Jimenez. At tungon ang monitoring, kaya mo nila isumiter, pila ka kilometrahe, kanang adlawa, kanang interior bulan, kaya wak pa mga kuno ni Kuanos Agwini Mahuman. So, ang bayaran sa DOTR, ang per kilometrahe. So, gabasi sila, gapon sa manual. Now, mo lagi, balik tas pangutana, apil ba ang driver? Now, kung member siya, unsa may gikinahanglan nga sana eh, na porsyento baron o what, kung katubang gipirmahan niya o gibutangan sa kilometrahe, itong monitoring, okay ba ang mga operator? Inara ba yung operator nga? Maro-maro po. Butang, imo na, that's your word. Tinood, na yung mga operator nga ikuhatanan nga, may driver, may gago. Ato na lang, alaon, ang iyo na to, ipa-explain yun. Kaysa pagkakaroon, wag yun. Wala po sila idea, John. Nag-interview na po ang terminal in charge. Yeah, wala po sila. Wala yun sila ikahatag nga pilay amount nga ilahang madawat. Ang ila lang hingsalig lang sa gobyerno niya. Karoon, ikutang ta. Naminaw ko sa live interview ni
kauban kada jong kang LTFRB ligan to bisog na kung namatay oras okay lang siguro to murag namatay oras pwede man to magpandri ikuan na to ni tawagan to si Jamla pwede naman siguro nang picture ni Jamla wala wala may picture naman sa Facebook siguro sige. Okay ra, okay ra. Pwede, pwede. Ato tawagan, tigali ato mapangutan na, saya mutubag ani. Kay di man gid ka sila maningog. Dili wala sila idea. Okay ra ba ni microphone ni? Ato tawagan si Jamla mga igso na mga busy. Busy. Okay ra man ni record siguro no after all. Ila bang gilusan pud kani. Kani ang libre sa kay mo lagi na ang. Kani first day gahapon nagsugod sila, nagpasakay sa mga APOR healthcare worker. Pero karong yung adlaw nila murag i-launch ang full. Libre tanan. Ingon pa ni napanguhaan sa nako. Full blast. Nakuhaan sa nako side ang rural transit kaganiha kuya. Nga apektado ba sila? Ang ila pong giingon mura lang sila o sa akong wala man miingon good mismo ang akong na-interview pero mabasihan nimo sa yang tubag nga mura pud sila o nasayang kay ang ilang hibaluan mang good ang APOR healthcare worker lang o ang government employee ang libre karon kay kuridas naman so posible nga ang muna sila katorong di kagwan pa sa van explanation lang ang kung kamayon sa rural or RTMI Cagayan de Oro base nawag ko ko dito sa akong busing sa Mindanao Daily nabu ilahapon libre na sila pero matod pa ang ilang gi-appeal na ruta Usamis Cagayan de Oro so Usamis iligan Cagayan wala na mo na gi-appon sa ruta gi-appon o ang dagko lang nga bus mga pila po kabok katong aircon. Ang aircon lang. Aircon ra. Wala mo ta katong balik-balik. Ang katong mga gagmay nga dili mga aircon. Wala siya, gabayad gyud. So ato na lang siguro hipuson ang dili aircon. Oh, wala tayo oras, hipuson ta. Murag. Kani bang sa terminal jong? Ato sa ni pangutana. Ah, kinsa terminal sa si engineer ano, Ray? Oh, malinaw. Oh, di ba? Alam ko siya tuloy nako, pero mong i-cancel kay napa mo yung picture ni Sir Marino? Para na sige na napag ito ng picture ni Marino. Kana bitaw no? Siguro tinood ng gobyerno. Na tinagaan mo o suporta, ilamin ang member ka cooperative, na siyempre mapan ba? Magkuhan po, no? Hello, Sir Marino. Mayroong adlaw, Sir. Mga kaisunan, on the line karon ang atong terminal in charge, nga si Dr. Engineer Ray Malinaw. Engineer, maing buntag. Saan speaker? Oh, maing buntag. Live ka karon sa voice, lang, sa among Oroqueta community channel. Kay among gisgutan sa arangkada, sa nika programa karon nga kaning kabahin karon sa ning gihatag na libreng sakay. Oo. Oh. Problema sila, libre na sakay, pero pag-abot sa terminal regulation, mubayad ba sila sa ilang terminal fee? Ilang yun nga mubayad sila tungod kay wala tayo nadawat na memorandum gikan sa kataas-taasan na isuspend ang bailayro nun sa parking fee. Kinanglan mubayad ni sila not unless nga makadawat ni o memorandum nga ilibre sila, so ilibre sila. Pero pagkakaroon, wala pa ko'y nadawat. Gani, nangayaw na kong police assistance kaya pasiwa na to ni Og. Petition ticket. Okay, hindi sila mabayad. Okay. Now, engineer. Pasiwa nila to. Kana bang terminal fee by ruta? Like, mo-parking siya, Oroqueta lang ang inyong biyahe, Jimenez. Mubayad niya. Sino, sir. Putol, sir. Mubayad niya. Putol, sir. O, mubayad niya sila. Mubayad, basta musulod. Kay mandato na to diri nga musulod sa kuan terminal ug moali mubayad sila og kantidad nga 20 pesos not unless makadawat ning memorandum nga naay suspension sa pagkolekta amo lang libreon pero antud karon wala pa kadawat. Now, engineer, atong last question ako. Local government mangguni, unya ni hatag aning libreng sakay national. Unya na man pud tay taxation kana laging bayron nila. Kinsa may muhatag sa memorandum dinha nimo ang DOTR ba o kooperatiba LTFRB o ang local government
Ako dire under man ko sa LGU ug ang bus terminal under ko sa LGU, yes. So gipagikan gid sa LGU ang maong memorandum through sa among hepe sa CDO office ug sa ang CDO office na muna maghatag na ko dire sa bus terminal kay ang bus terminal under man sa opisina sa CDO. Okay, thank you. Nina naay pagutan sir, ni Juan. Sir, good morning. Kanang og dili magdumili ang mga bus operator, van operator o driver operator nga muhatag sa ilahang terminal fee. Unsa may mahitabo? Isuhan gyud sila sa station ticket, manawasan ako sa traffic. Halihog ko tabangi ko ninyo nga makaani ang taga traffic kay ganiya ra ko panawag antud karon wala pa'y hinabot nga maka-issue o citizen ticket. Tabangi ko ninyo nga ma-issue na nato ni kay Bigtag. Sa unang istorya, di sila mabayad. Gayon, ako sila gipasabot nga first offense, 150 ni ang penalty. At third offense na siguro ni sila kay balik-balik na manigali, pila nagka-offense ni. So kung mabayad sila sa kuan, mas maayo pa mabayad na sila sa kuan. Kaysa ma-citation. Kaysa citation nga 150. Ako silang di pasabot, ana. Hindi man gin sila maminaw. Sir, wala ba di ay mo'y, wala ba mo gi-inform nila ahead before sila nag-launch sa ilahang libreng sakay? Wala ba'y gikan sa ilahang, hanggahangyo ninyo nga mag-meeting, makigsabot, nga basin mo hangyo sila nga kay every month man ang ilahang madawat nga murag ayuda gikan sa gobyerno niya, mahangyo po sila ninyo nga maglista lang po dayon tingbon po for one month po sila nga mag-agi-agi. Ma'am, wala may nadawat gikan sa Osorde. Ako po, wala po may nadawat gikan sa LGU nga inulani ang mahitabo. Antod karong rasa, wala may nadawat. Okay. So, tabangin, mangay kong tabang ninyo ma'am, nga maanihan niyo police o nga may police assistance o traffic and enforcer nga maka-issue tag citation ticket, ma'am. Sige. Masiwan din ato ni. Sige. Sige sir, balik-balik na. Balik po ma'am, tabangin ninyo ma'am, kay gusto na lang ito, masiwan sila kay. Kay, mandat po mang ginato ni nga mukuha kita o parking ticket. Tungod yes. Kay, namay balaod na to. Yes, sir, Engineer Ray Malinaw, may nga daw, sir, usas sa itong problema makita ni Karun, sir. Kung hingpit nga mag-kuhan yun, hindi magkasinabot, diba kulang, no? Posible, base posible ha, magtukod na sila sa gawas, dito na mag-terminal sa gawas. Wala yung problema, kaya ang amuha din yung sunod na mas terminal. Mas maayo, gato sila sa gawas. So basta katong kipala sir, tag-education lang hangin sir, kada gawas yun, no? Oo, pero, daamay terminal, nga nung tinanggan pa mato sa gawas, hindi mo na ito ng terminal para himuon na itong parkingan, nga ato sila sa gawas. Safety service sa mga passenger. Sige sir, Engineer Malinaw, salamat sir sa ako kauban, si James, si Joan, salamat sir. Sir, tabangay ko, tabang sir, na makanihan ni Kukulis kung tagaroon, huwag ka ng traffic enforcer man lang, na maisiwala sila ng citation ticket. Kaya nag-second offense, third offense lang, magkadako, ang lang pinulti, maluhi po talila. Notice sir, salamat sir. Okay, salamat kayo sir. Yes sir. Ito, itong nangayinabi si Engineer Malinaw, ang nakapayong sa CDO office under ni Sir Roy Udal na sa town center. Yes. Sa terminal in particular na assign. So problema kayo, no? Nag-domino effect. Ako na ang problema dyan, no? Gani, apektado itong syudad, no? Akong ibalik pangutan na sa LTFRB o sa DOTR. Kung wala DOTR, LTFRB. Na ba sila ihimong koordinasyon sa city? Kaya naibaluman tanga, ang maong kooperatiba, musulod mo gawas, mo parking yun sa terminal. Yes, tinawag. Sa akong nahibalaan, kay mandato, lagi katong ingon mo sa nasyonal. Nasyonal. So, nakarga na nila ba, nasyonal, sumusunod ang mga lokal. Giassume na lang nila. Giassume presumption nila. Giassume na lang nila nga automatic, pero kinahanglan mag-gyapon ang coordination. Yeah. Para dili mahitabo karon. Kung anay conflict yun ang mahitabo. Apil ba ang syudad maningil sa mga terminal parking fee? Napangutana na po ito. No? Okay, na mag-imaligsan. Okay, huwag mo diretsyo na sila. So, dapat pa na ito ni siyang i-patch up, ihatagan o mura o katinawan ang mga conflict. Tapri lang sa Dia James. Tapri lang sa Dia Joe. Okay, kamumay ko. So, sulugulan na ito mag-abot. Magkana lang ba, no? Mga nangyay na kitawag na magtinabangay, koordinasyon,
unsa pa mga positive nga maayong himuon karon nga anaa gihapunta sa pandemya. Okay, oras na, oras na human ang atong oras, paningkamutan na to nga ma-contact na to ang ato ang kuan ma-presenta na to basin mobalik ta sa sunod adlaw or di ba ugma para sa atong continuation para mahatagan gyud na to og clarification ang mga issue nga namugna karon sa bag-ong gipatuman nga mando sa kauluhan hinon na may advantage pero nagyud gihapoy mga ligsan kun dili mag-coordinate yeah, ang matag ahensya kung advantage nyo so di pa tamo tapos kung advantage dako kayong advantage sa mga sumakayay pero na to hindi sakinan na kay sakinan wala na problema hindi makumagsakay o ban paingon dili paingon publisyon uno libre man libre man ato nang discussion Kuya James yeah. Basin ugma og paningkamutan na to kuha na karong adlawa ang ilahang mga tubag ni ana og padayon kamo magtan-aw magtan-aw sa ato ang programang arangkada para sa mahatagan mo katinawan sa murag medyo nagkaguliyang pagkakaron gumikan sa dinaliang pag-implementar sa libreng sakay sa mga pasahero. Ako si Joan sa Rekumban Tasuda. Jom kapundag sa gihapon ni magkauban sa matagkaron kunya dinhi sa arangkada sa yes. Tinuod lang. Daghang salamat sa akong mga kauban, Joan, o si Jong, atong mga arangkada boys and girls. Ako si James Trimidal. Daghang salamat o ayaw mo glikay, ayaw mo undang sa pagsunod sa arangkada sa tinuod lang. Okay, so pa yung ginihan sa amo ang programang arangkada din atong kaan karon si Sir Archie Elias, ang hepe sa Special Operation and Concern Division, nga mao'y implementor sa mga city ordinances din sa Dakbayan sa Orteta. One of the ordinances is ang pagkolekta sa mga terminal fees sa ato ang mga van operator sa van nga gabihan Orteta o sa bisan asa nga lungsod din sulod sa Misamis Occidental. And this time kaganiha ang launching sa libreng sakay sa maghihatag programa sa gobyerno hatag ayuda sa mga drivers na to. So, naay mga libre sakay usab sa mga frontliners, sa mga APOR, o sa mga government employee. O kaganiha, murag lihurot na lang, gilangkob na lang ang tanan na gustong mong biyahe sulod sa Misamis Occidental. Dayon, naay gamay nga murag na violate nila nga ordinansa sa syudad nga paghatag sa terminal kay matagbiya nila sa terminal. So, atong kuan si Sir Archie sa iyang take sa maong issue karon nga naguna nga murag na baliwala ang ato ang ordinance sa diri sa city din murag kulang gamay o koordinasyon sa LTFRB sa ato ang SIDO o sa ato ang SOCD nga mga implementor sa mga ordinansa. So, tumadong si Sir Archie Ahias para usad makahatag o katinawan sa mga issue. Sir, una na to na siya matubag, tagaan sa kanakuli gayon, makatibaya usad sa katawan sa Dakbayan sa Orteta. Alright, so, maayong adlaw no, sa tanan. Una siguro, dako tagpasalamat no, naiprograma ang national government yes. Na nag-provide libre, be it apoy ka, or mas maayo pa nang giapil ang tanan no kay mura pod og basin og mareklamo pod ang uban no. Now welcome kay nga development sa national government nga program og diri sa lokal no. Now siguro sa inyo nangikaingon ang gap lang siguro ani isang communication in fact no wala siguro gani na inform ang city nga i-launch siya. Kami mismo, wapon may na hibalo, no? As stakeholders sa traffic management o sa public transportation. So, kaganina, I guess 11 o'clock, nanawag si Sir Roy Udal nga malagi na unsay mahimo sa city kay or sa amuang division kay wapon sila nagbayad sa toang terminal fee, no? Doon na magutay ordinansa no 2010 pa ni siya ordinance number 388-2010 nga tanan nga mga buses, vans, multi cabs nga musud sa ato ang terminal doon na gyoy
corresponding terminal fees or parking fee. So kanang karon nga nahitabo, no, definitely wala na coordinate, no. In fact, ang SIDO nga mao'y nagmanage sa terminal, wala gyud gani sila na coordinate. So meaning ang city government is wala gyud na informed. So siguro unahon ato na usulbad kay basig nalay communication, wa po nahibalo ang syudad, no, watak hibalo gani pagpunta na niyo, watak hibalo kung hangtod kanus ah. Oh, yes. No, 1 month ba or until December ba ni or kanus ah ang period, no, kay mao po nay lantawonon, no, o kanang reklamo po tinuod ang driver panalitan kung dili inadlaw nga gihatag ng benepisyo panalitan, so mukuot sila silang bulsa o bayad sa terminal fee, no. So basig ba pangitaan sa syudad nga basig 1 month ang bayad, so siguro a matter of kuan lang ni kanang communication between anang na LTFRB, kanang co-op nga na-awardan ini nga programa ngadto sa to ang city government. Ang city government, pinanguluhan ni Mayor Limwell, is welcome kayo ginana nga mga kuan ng mga programa kay ang tanang tao, ang mga nagbiyahe, no, mao'y makabenepisyo taga Orqueta, makabenepisyo ni ana. So unless lang siguro kung dili gyud malantaw na dili ma-address sa kining concern, no, mo come in na ang implementation sa ordinance. Pero kung makita po, makitaan pa na ito paagi good, no, basig sa communication lang, wala lang na kuan ba. Karoon na nagsugod, kanang one day siguro nga wala sila nakabayad is di naman po siguro yung magansi ang syudad ana, no, kay daghan man nakabenepisyo. Pero kung mo yung nanaog sa kabulan, James, nana, or 2 months, nanay mga concern nga mo abot ana, no, apil na tong uban nga mga transportation sector, no, kay gilaras man ka nila tanan. So wala siguro na mo ang una na mong akong pangutana yun ni Sir Roy kaganina, una is doon na ba'y coordination, no, na inform ba sila, then ang ikaduha is ang ordinance, kay wala mi ako, wala ako kita ani nga ordinance, kay sila man ang nag-hold ani, kay sila man ang naghatag sa fees. So duha ka concern ang gi-raise niya. So wala pa na solbad tong sa coordination, kung or kung mismo ang CEO lang siguro yung mo coordinate ana, kaya mo is implementation man sa ordinance, no. Na-aware naman pod ang katong kuan grupo, no. So basin og mapahibalo nila sa LTFRB nga sulatan or tawagan si Mayor ana, mapahibalo lang kay para ma-plaster po daghan magupong mareklamo niya ang syudad is that's normal nga mo-collecta og fees, no, sa ginasulod diha. Sir, gani nga na mag gasugod na nataron sa tunga-tunga sa adlaw. Kay hapon-hapon na mata. Unsa dai mo gani nga sa mga nanga nagbiya sa terminal nga wala nagbayad sa terminal fee? Definitely walay apprehension nga gihimo. Walay giticket, no. Ang police is wala pud sila gani nag-issue ticket kay matong gingon 11 o'clock more or less nanawag si Sir Roy bahin ana. So mo na akong gipaklaro niya kay nisud man pud og buditso kag ticket, no. Niya panalitan ba og tulo ra na kadlaw or usa ra ka adlaw or inana ba, no. So gaan pa na itong time na lang yun nga mo kuhan, mo pakita sa ilang mga dokumento. Kasi yung mga suggestion, pagkakaroon sir nga, naanam na ang mga problema, nabot na yun siya, dahil posibilidad nga hangtod, mahuman ang pandemic, ang maong paghatag o blibig sa crime niya, wala pa mo, mura medyo nagkasinapot pagkakaroon. Unsay mga suggestion nga dapat buhaton para masitaw ang concern? Well, sa ako lang, no, sa amoa is implementation man, no. Kung unsay decision ni Mayor, so kami ang mo implement, no. Yes. Ang basihan nato sa implementation is ang ordinance, no. Though ang ordinance is at all times so na siya mga period of exemptions, no. Na yung mga panahon nga exempt. So example ka na
So mula na ang dakong tahas karon is ang SIDO nga sila mo coordinate kung unsa ni nga programa, no? Hangtod kanus-a. Og katupong kaning usorde, no? Kaning cooperative nga transport sector panalitan, sila po mo connect unta sa kuan, no? Kanang sa SIDO or ni Mayor nga mao ni ato nga programa and gaay mi og panalitan chance nga libre man ni or atong yung giingon nga tungod kay monthly ba ang hatag sa subsidy, di monthly po ang hatag. So kana ra siguro inana ra siguro yung makuha na to. Mr. Aya, sir, kani ba has the mayor already know the ang kanyang problema sa there is akong end, wala pa na ako gi-inform. Ang nag-hold bang una ng kuhan is ang SIDO, no? Now, so, kung dili siguro ma-inform me or sa SIDO, that's the time nga mo-inform na ta kay. Mawag yung punta o ka ng protocol po kay. Kung sa nag-iwat din niyo, sir, para makahatag mong citation kay ani nga mga panahon na parang nag-violate sila sa mga ang among gihulat is katong sa SIDO nga kana makita na mo na nga gap ba, no? Basin day og example panalitan, ha, no? Panalitan og among dakopon dayon ma-aware si Mayor. Yeah, si Mayor is kay baluta nga para gyud sa publiko iya. Yes. So mayon siya, oy okay man na. Okay, take note that is libre. Ano ang anong ato pa mga kuanan. So mura na hinuonog kami na po ang ma oh yeah mahulog ina na, no? So why not gaano to linyan gamay nga oras nga maka communicate, yes. No, ang SIDO, ang katong LTFRB, ang katong transport sector, okay, kasi ang tanaw ngud pagkakaron lang mura og molay kula coordination with communication sa mga ahensya. Sir, ngalan nga implemento kauban nga tong gobyerno sa pulisan, kauban of course ang kining kooperatiba na na-award, willing ba o sa istan mo willing ba mo nga makaadto galing na ay meeting together with the city mayor ni Roqueta kauban ng taga Osorno Transcom about ani sir para sa communication, sir? Yes, sir. Balik problema, no, kung naasla ipatawag nga meeting kabahin na ni kay kung tinuod nga panalitan mo kabat pa ni og 1 month, no, mao gyud ni tandaonon kayo. Oh, hangtod pa gyud December, no? So dako kayo daghang maapektuhan, no? Yes. Kanang ato ang koleksyon sa terminalis. Anyway, sa kita man sa gobyerno, mureklamo mo pud tong ubang transport sector, na apoy grupo nga van diha, na apoy bus, no? So, mo na timbang-timbangon. So, Sir John, kung na sila ipatawag ang meeting kabahin na ni why problema ang mo ang division, no, sa pagtubag na. So, siguro lang mawalan siguro na yung mga kuan sa mo ang division. Kung siguro na may mga van nga nakalusot nga wala ni bayad sila ang terminal fee. Anyway, recorded man na sa to ang terminal. Yes. So katong number o kuan, so atong terminal fee ron barato ron pud gayo siguro pilay 15 ay 25 20, oh, so depende sa kuan klase. So minimal lagi kina ng mga fees, so pwede ra pud makolekt siya ginagmay, no? So kung wa siya kabayad garon nga day kung panalitan the following day is wala na, pwede ra na siya makolekta. So pagkakaroon wala pa gyud mga issue sa ini, oh, wala pa gyud negative lang ba? Wala pa gyud issue. Pero kung imagino ni mo na siya, kung isyuhan na to sila o citation ticket, mas nako pa kayo ang penalty. No? Base sa ordinansa is 300 pesos. Kesa buhatag sila. 20. Yeah. Oh, niya. Looy po kayo, sir, mo, ma'am. Kung tikita na to ang driver, 300 pesos. Tikita na to niya, pila ila ang kita panalitan, no? Kayo, tinikita lang. Tikit kita. Ang kakuan lang is... Sir, lastly, sir, alayan ta sa Department of Transportation ang service contracting program, sir. Kamusta mo, sir, being a... Nindot kayo kay katong libre, ah, no? Nga gi-contract, no? Sa side sa kining commuting public, no?
taho kay na og kanang benepisyo, no? Normal sir nga naay reklamo, naay uban nga mga party, naay uban nga mga grupo nga reklamo. Pero kana kay gi-award na sa gobyerno is nakita na ang kwan, advantage ang general public. Arangkada, sa kinig ka programa na nagbugna aron mag-discuss sa mga nag-unang isyu karon. Arangkada, inyong makauban ang Triple J, James, Juan, and John. Arangkada!